Gipangandaman na sa Police Regional Office 9 ang seguridad alang sa umaabot nga 2025 midterm elections sa Zamboanga Peninsula, ilabi na sa pagsugod sa filing of Certificate of Candidacy karong Oktubre. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Sugod sa unang semana sa Oktubre ning tuiga, lauman na ang pagdagsa sa mga buot mo kandidato ngadto sa buhatan sa COMELEC. Kini aron formal lang nga mag-file og Certificate of Candidacy alang sa 2025 midterm elections. Busa nangandam na ang Police Regional Office 9 alang sa hapsay ug malinawon nga pagpahigayon niini sa Zamboanga Peninsula. Usa na dinhi ang pagdeploy og PNP personnel nga magbantay sa mga kandidato nga mobisita sa mga buhatan sa COMELEC. As early as July 2, we have already initiated the early preparation for the 2025 midterm elections. We will be fielding more caps to protect our candidates. We'll be going to the venues, ating mga COMELEC officials, and of course, the public. Gawas sa mga datos nga makuha sa kung kinsa ang managan sa eleksyon, sutaon sab sa PRO9 kung doon na by private armed groups sa mga lugar nga posibleng magmugna og election violence. We also directed them to determine doon sa kailang area of responsibility kung mayroon pa bang presence ng mga private armed groups. Yung tracking down of loose firearms, at of course, yung mga apprehension of most wanted persons. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.